wouldn't be ready to die. Oh, plenty good room, plenty good room, plenty good room in my Father's kingdom. Plenty good room, plenty good room. Just choose your seat and sit down. Hallelujah. Plenty good room, plenty good room, plenty good room in my Father's kingdom. Plenty good room, plenty good room. Just choose your seat. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan karos ang asang napita. Ikaw at tunay, bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayo niya, usa ka nunay maminaw, mga kapaglaong sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ibahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga bata, ania ang programang maghatag kanimo og mga sugilanon, leksyon ug mga pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. Story time. Matag adlong Sabado, alas 2 sa kahaponon, dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong mga kapaglaom. Praise be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and God of all comfort. Happy Sabbath, Toledo. Happy Sabbath, Philippines. Happy Sabbath, world. For the grace, you have been saved through faith. And this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works. Ngayong hapon kanimo kapaglaom. Happy Sabbath. Hinaot nga ikaw nagmalipayon sa imong paghatag og bili ni ining pinasahing adlaw. Adlawng igpapahulay. Ako usab ipadangat ang atong mga panimbaya sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa dakbayan sa Toledo. Lakip ang mga kasilinganan nga mga dapit diha sa Balamban, Asturias, ngadto sab sa Tuburan. Pabalik diri sa Panumungahan ug ngadto usab sa Lutupan. Usab tabok sa kadagatan nagaabot ang atong mga panimbaya dinha sa atong mga kapaglaom sa San Carlos City o Gihulngan City sa Negros Oriental. So ang atong memory verse nining takna sa kahaponon makita kini sa Acts 16 verse 31. It says, "Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household." Atong idoko atong mga ulo sa unang pag-ampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios, tag-iya ikaw sa among mga kinabuhi. Ginoo, dako among pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo. Dining takna sa kahaponon, aniya na sab ang kaghayunan, diin kami makapaminaw sa mga mensahe o sa mga sugilanon sa unang panahon nga nagapadungag sa among pagtuog pagsalig kanimo nga diin niining naghinapos nga mga adlaw, mabatna na mo ang kalig-on o kadasig sa among pangatagsa-tagsa ka mga pagtuo.
O amo kining ginatugyan diha kanimo, andama ang among hunahuna ug kasing-kasing sa pagdawat ni inining taknas kahaponon. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pagampo, kining tanan among gisali gitugyan diha lamang sa gugma ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Mga kabataan, kung kamo nagapaminaw sa atong programa, i-save ang atong mga numero aron imong mapadala ang imong mga tubag sa atong mga pangutana human sa atong story. So ania ang atong mga numero sa Globe TM subscriber sa 09 26 868 2998. Sa Smart TNT and Son sa numerong 0932-302-7106. Akong Usbon sa Globe and TM subscriber sa 0966-176-262-068. Sa ato sang Smart TNT and Son sa 0932-302-7106. Ayaw sad kamo kalimot sa pagpadala sa inyong kompletong pangalan o lugar kung asa ka karon naminaw. Sa dili pa kita magsugod sa atong children's story, maminaw usa kita og duha ka mga alawiton ug mobalik din hilang sa atong programang Story Time sa 106.3 DYEM FM Adventist Radio Toledo.
Labihan kadaghan sa balatian, atong buhaton magmantun sa kaugalingon, kay si Kristo muanhi sa pagkuko. Ang Ginoo maoy atong dalangpan sa tanan natong akalisdanan, mga bahandi dungog nga nabatnan, ang tanan pulos kakawangan, ang tanan pulos kakawangan. And now we're back sa ato ang programa Story Time. This is your kapaglaw Ate Virgie, ang inyong storyteller. Ang uluhan sa atong sugilanon karon mga bata, may tungod sa mga katawhan gikan sa Hudiya nga nagatuman sa giingon nila ni Moses. Og kini nga nagauluhan og the Jewish circumcision. Kini nga sugilanon makita sa Holy Bible sa Acts chapter 15 verse 1 to 35. Mga bata, nakadungog ba kamog istorya nga hangtod karon gisunod sa kadaghanan? O mga tradisyon o tuo-tuo o superstitious belief sa atong mga nahiunang mga ginikanan? Busa karong kahaponon, atong mapaminawan ang usa sa sugilanong nga atong mabasa sa balaang kasulatan o Bible. Busa ayaw si Piata sa pagpaminaw ang atong story entitled The Jewish Circumcision. O kung aduna kamoy papel o ballpen, palihog og sulat sa mga importante nga mga punto nga maoy makahatag kaninyo og sakto nga tubag sa atong mga pangutana pagkahuman sa atong story karon. Karon nga hapon atong masabtan ang pagtulunan ni Moses ngadto sa mga Hudiyo o Hudiya. Usa ka adlaw ni ana, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Hudiya nga nagpanudlo og nag-ingon og dinhi gawas kamo managpagkonsidar kamo subay sa nabatasan ni Moses, dili kamo maluwas. Unsa man kining gikagubtan sa mga tao? Ha? Unsa ka tingnuod na kung dili ta magpa-circumcise o magpatuli sumala sa gitudli ni Moses, dili kita maluwas? Unsa ka na katinuod? Dili kini ang buot ipasabot. Kung motuo kita og magpabautismo, siguro gayud kita mamaluwas. Nya nga naman nga lagi kining mga tawhana nga gikan sa Hudiya, mga apostolis kini sila og mga ansyano. Ayaw kog ingna na makakni sila. Niadtong igayuna mga bata na naglalis og na naglantugi si Pablo og si Bernabe sa ilang pagpanaw padulong sa Jerusalem. Sa dihang gilatas nila ang lugar sa Phoenicia ug ang Samaria. Ug daghang mga hintel ang nanangakabig ug nanagpanuo. Ug sa pag-abot nila sa Jerusalem, gipangdawat sila sa iglesia ug sa mga apostoles ug mga ansyano. Nakahibalos ba kamo nga angkong usa kini nga mga hintil sa unang panahon? Sila ang grupo sa mga tao nga wala na nagpanuo sa
nga adunay Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Apan sa dihang nakadungog sila sa pulong sa Dios, sila na nagpanuo. Ni atong higayuna, lipay kaayo sila tungod kay daghan ang nanagpanuo sa Dios. Apan gisusi pa kini sa mga ansyano. Ang pagtuli or circumcision maubay babag nga dili sila maluwas. Sa katinuod nga adunay pundok sa mga Fariseo nga mingtuo niining tradisyon o superstitious belief. Unsa kini katinuod? Mauusab ka na ang akong nadungog bahin niini. Apan mga igsuon, kamo nasayod nga niadtong unang mga adlaw sa Dios naghimog pagpili diha kaninyo nga pinaagi sa akong baba ang mga hintil makadungog sa pulong sa maayong balita ug managtuo ug ang Dios nga nakaila sa kasing-kasing manghimatuod alang kanila pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo ngadto kanila maingon sa iyang pagpanghatag niini kanato. Unsay buot nimo ipasabot, Pablo? Nga kita mamaluwas pinaagi sa grasya o kaluoy sa Dios? Dili di ay tungod sa circumcision o sa pagtuli? Dili kita maluwas? Mao ba kini ang imong buot ipasabot? Insakto ka, Bernabe. Dili nagpasabot nga kun wala ka magpatuli o magpa-circumcision, dili na makabaton sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Kun dili pinaagi sa grasya sa Dios kita mamaluwas. Pinaagi sa grasya? Pinaagi sa kaluoy sa Dios kita mamaluwas, Pablo? Ni atong higayuna mga bata, na nagpanghilom ang mga tao og na nagpamati sa gisulti ni Pablo og ni Bernabe og na nagpanugilon may tungod sa mga tailhanan og ang mga katingalahan nga gibuhat sa Dios. Pinaagi kanila sa tinuwala sa mga hintil og sa paghuman nila og sulti mitubag si Santiago nga nag-ingon, mga igsoon, paminawa ako ninyo. Gisugilon ni Simeon Pablo ang kaagi sa unang pagduaw sa Dios ngadto sa mga hintil aron sa pagsagop sa usa ka katawhan gikan kanila alang sa iyang ngalan nga mao ang Dios. Ug tungod niini nahitakdo ang mga pulong sa mga propeta sumala sa nahisulat nga nag-ingon, tapos niini mubalik ako ug akong tukuron pag-usab ang napukan nga puloy-anan ni David. Akong tukuron pag-usab ang mga guba niini ug akong patindugon kini aron mangita sa Ginoo nga mao ang nagpahibalo niining mga butanga sukad pa sa kanhing mga katuigan. Unsa kini katinuod? Kung tinuod kini, atong ibayaw ang atong mga pasalamat ngadto sa Dios kay pinaagi sa iyang kaluoy o grasya kami mamahimong kabahin sa kaluwasan. Busa ang akong hukom, dili nato pagsamukon silang gikan sa pagkahintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dumilian nila ang mga nahugawan nga mga Dios o mga Diyos o kun
pakighilawas, ug ang pagtilaw sa unod sa mananap nga nagaluok ug sa dugo. Kay sukad pa sa karaang panahon ni Moses, di ba Pablo? Adunay nay iyang mga tigmantala niini sa matag lungsod. Sanglit ang iyang mga sinulat, ginabasa man sulod sa mga sinaguga o simbahan. Sa tanang adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado. O Bernabe, mao ka na, ginabasa sa mga tao ang pulong sa Dios. Niadtong igayuna mga bata, gipakamaayo sa mga apostoles o mga ansyano uban sa tibuok iglesia ang pagpilig mga tao diha kanila o pagpaadto kanila ngadto sa Antioquia, kuyog kang Pablo o kang Bernabe. Ug unya ilang gipaadto si Judas nga ginganlan og si Barsabas og si Silas nga mga taong inila sa mga kaigsuunan. Og unya si Barsabas kana, di ba? Og si Silas, Barsabas og Silas, umari kamo. Umadto kamo sa Antioquia. Kuyog kamo kang Pablo og ni Bernabe. Ug dad-a kining sulat nga nag-ingon ang mga kaigsuunan diri nga mga apostoles ug mga ansyano nganha sa mga kaigsunang hintel diha sa Antioquia ug sa Syria ug sa Cilicia. Kumusta or pangumustaha sila. Niadtong igayuna mga bata, gikuha ni Barsabas ug Silas ang sulat para ngadto sa mga Antioquia nga mga hintel. Apan sa dili pa kita mo padayon, stay tuned. We will be right back after listening this wonderful song. Philippians 4 verse 13. I can do all things through Christ which strengtheneth me. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek.
Jesus loves me, so he went willingly to Gethsemane. He felt all that was sad, wicked or bad, all the pain he would ever know. While his friends were asleep, he fought to keep this promise made long ago. Gethsemane. Jesus loves me, so he went willingly to Gethsemane. The hardest thing that ever was done, the greatest pain that ever was known, the biggest battle that ever was won. This was done by Jesus. The fight was won by Jesus. Gethsemane. Jesus loves me, so he gives his gift to me in Gethsemane. Gethsemane. Jesus loves me, so he gives his gift to me from Gethsemane. And we're back sa ato ang programang Story Time. Niadtong higayuna mga bata na nagpanungog ang mga katawhan ug wala managsamok sa unsa ang ilang gipanulti ug na naglibog ang mga huna-huna. Nagkahiusa ang mga katawhan niadtong higayuna ug dinhi ipakamaayo namong mga nga naghiusa ang pagpili og mga tao ug pagpaanha ninyo kuyog sa atong mga hinigugmang si Pablo ug Bernabe. Kinsa man kaninyo ang mukuyog kanila ug andam makigbahin sa mayong balita ngadto sa uban. Kinsa man kaninyo ang mutahan sa ilang kinabuhi tungod sa alang sa ngalan ni Hesukristo nga atong Dios. Kinsa man kaninyo. Niadtong higayuna mga bata, si Judas nga ginganlan og Barsabas og Silas ang ni-volunteer pagpamaba og pagsulti sa mga tao niadtong mga butanga kay gipakamaayo sa Espiritu Santo. Nagsugod na sila sa pagpanlakaw padulong sa Antioquia ug dinhi sila na nag-ingon. Kinahanglan nga inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot o gikahalad sa mga Diyos-Diyos ug ang dugo ug ang mga mananap nga naluok. Mao ba? Og ang pakighilawas usab magalikay o dili kamo magbuhat niini. Kung kamo managlikay gikan niining mga butanga, ginabuhat ninyo ang maayo. Pag-ayo-ayo. Niadtong tungura mga bata, sa gipagikan na sila, nang lungsod sila
unang lusad sila ngadto sa Antioquia og natigom na nila ang kapunungan ilang gitunol ang sulat. O sa dihang nakabasa or nagbasa ang mga pipila, nangalipay sila sa tubag o sa tambag. Og si Judas o si Silas, sanglit mga profeta man sila, mihatag og hataas nga pagmaymay ngadto sa mga kaigsuunan og nakapalig-on kanila. Salamat kayo sa inyong pagtuon ini. Ang inyong gibuhat nakalipay sa buhing Dios. Daghan kayong salamat sa inyong paghigugma kanamo nga inyong gipakigbahin ang kamatuoran bahin sa kaluwasan nga gitanyag dili lamang sa mga Hudiyo kundi apil na kaming mga Hintil. Kami manghinaot mga kaigsunan namo nga mga Hintil. Kamo dinha kang Kristo nga atong gipanghinautan nga lig-unon nato ang atong mga pagtuo aron ang kalinaw magapatalwala kaninyo. Ni atong panahon na mga bata, nakadesisyon si Silas o si Pablo o si Bernabe sa pagpabilin didto sa Antioquia ug na nagpanudlo sa pulong sa Ginoo nidtong dapita ug sa dakong kalipay na nagsulti sila sa mga maayong balita ug milukop kini sa tibuok lugar ug na nagbayaw sila sa pagdaig ug sa pagsimba sa buhing Dios ug manluluwas nga si Jesucristo Jesus. Og dinhi ang atong sugilanon mga bata nga naguluhan og the Jewish circumcision. Atong napaminawan ang maanindot og malaumong sugilanon kung unsa ka malampuson ang pagsulod sa mga katawhan sa Dios sa pagdala sa mensahe sa usa ka lugar. Diin nagpahiluna sa dalan o mga agianan o mga butang para sa buhat nga gisugo kanato sa Dios. Sa ato usab nga ni inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi mga bata, kuyog sa atong mga ginikanan, naghatag na daan ang Ginoo sa iyang mga plano o kung unsa ang angay natong buhaton o dili aron kita magmalampuson susama sa pagkaagi sa mga Hintil nga sa sinugdanan wala sila'y labot sa kaluwasan sa kasuguan ni Moses apan wala kini mahimong babag kay tungod sa grasya ug kaluoy sa Dios ang tanang mga tao nga maoy may pagtuo ug magpabautismo mamaluwas. So diin na kita sa atong mga pangutana. Padala lang ang inyong mga tubag sa atong mga numero sa mga Globe TM subscriber sa 0966 176-2068. Akong Usbon sa Globe and TM subscriber sa 0966-176-2068. Sa Smart and TNT and Sun subscriber sa 0932-302-7106. Again, akong Usbon sa Smart and TNT and Sun subscriber sa 0932-302-7106. Kauban sa inyong kompletong pangalan o lugar. Okay, aniya na kita sa ato ang mga pangutana. Andam na ba? Unang pangutana, unsa ang title o uluhan sa atong children's story karon?
unsa ang title o uluhan sa atong children's story karon. Ikaduha, kinsa man ang mga pangalan sa duha ka lalaki nga nagsigi og panaglalis may tungod sa balita nga ilang nadungog sa pundok sa mga tao. Kinsa man kadto ang pangalan sa duha ka lalaki nga nagsigi og panaglalis may tungod sa balita nga ilang nadungog sa pundok sa mga tao. Ikatulo, unsa man ang grupo sa mga katawhan nga dili unta angay makabaton sa kaluwasan kung dili sila magpa-circumcision. Unsa man ang grupo sa mga tao o katawhan nga dili unta angay makabaton sa kaluwasan kung dili sila magpa-circumcision. Ikaupat, unsa man ang pulong nga gisulti sa Dios ngadto kang Pablo o kang Bernabe may tungod sa kaluwasan sa tao. Unsa man ang pulong nga gisulti sa Dios ngadto ni Pablo o kang Bernabe may tungod sa kaluwasan sa mga tao. Ikalima, unsa man ang maayong pagtulunan o leksyon nga atong makuha diha sa story. Unsa man ang mga maayong pagtulunan o leksyon nga atong makuha diha sa atong story karon. Okay, thank you so much for listening. Once again, this is your Ate Virgie saying, in God's, nothing is impossible. On behalf of Hope Radio Toledo, akong ginadayeg o gipasalamatan ang atong buhing Dios nga sa kanunay nagahatag kanato og giya o paglaom. Ato usab pasalamatan ang atong mga pinalanggang mga tao nga nagpaluyo ni ining atong programa. Ang atong Pangulo sa Central Visayan Conference, Pastor Charles Nogra, ang atong Communication Director of Central Visayan Conference, Pastor Lilord Arangues, atong Hope Radio Station Manager, Pastor Efren Ortega, o ang atong Hope Radio Production Manager, Pastor Ron Gilaran. Salamat kaayo. Ato sang pasalamatan usab ang atong mga kaubanan sa media missionaries nga makanunayong nagbuhat o nagsuporta ilabi na gayud sa atong mga suking tigpaminaw nga kanunay nagtamod sa mga programa niining atong istasyon. Ug ayaw ka mo kalimot sa pagpaminaw sa programa sunod niining atong story time, kalanon sa hapon by Pastor Ron Gilaran. Okay? Salamat kayo ug sa dili pa kita mo tapos atong tapuson pinaagi sa pag-ampo. Atong iduko ang atong mga ulo ug ipiyong nato ang atong mga mata. Dalaygon og silimbaho na mga Dios nga nakastrono sa mga langit. Ginoo, dako ang among kalipay, diin nakabaton kami sa kalampusan nga imong gihatag sa matag usa ka namo. O Dios, manghinaot kami nga ang mga sugilanon sa unang panahon nagahatag kani kanamo og dakong paglaom nga bisan sa unang panahon wala o dili angay ang mga katawhan nga moambit sa kaluwasan apan imong gibuklad ang imong mga bukton ug nagahatag ikaw og kaluwasan ngadto kanila. Pinaagi sa grasya og kaluoy, nakabaton og kaluwasan kaming mga katawhan nga makasasala. O Dios, dili matukib among kalipay sa imong pag-extend sa imong mga kamot bisan pa sa among pagkamasalaypon.
andam ikaw magapasaylo sa matag usa ka namo. Manginaot kami o Dios nga katong mga sugilanon nga among na batian, mahipatik kadto sa mong huna-huna o kasing-kasing ang kalipay sa mga hintil nga ilang nabatnan ni atong higayuna, diin sila apil sa kaluwasan. Mauusab unta ang among bation o Dios niining panahon na labi na gayod nga hapit na ikaw mo balik ug kami mamaandam ni anang dakong adlaw sa imong pagpadayag. Walay usa ka namo nga mawala kundi kaming tanan managsugat kanimo sa kapanganuran ug managsinggit nga kini ang among Dios nga dugay na namong ginapaabot. Manginaot kami ang mga kabataan karon nga nagapaminaw uban sa ilang maginikanan sa ilang mga panimalay, mabat na nila ang kalinaw nga diin ang pagtuo nga among na sinati ining taknas kahaponon, amo usab nga ma-experiensyahan sa among adlaw-adlaw nga pagkinabot. Amo kining lauman nga amo usab kining pagasubli-sublion nga mga kadasig aron mabatna namo o Dios ang paglahutay hangtod sa katapusan sa panahon. Amo kining gipasalamatan ang imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Kining tanan among gisalig diha lamang sa gugma ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Daghang sa ayong salamat sa inyong pagpaminaw. Unya sa sunod higayon, samtang kami magapadayon sa pagsibya sa paglaom nga si Hesukristo mobalik. Mga bata, imong nadunggan ang usa ka maanindot nga storya gikan sa balaang kasulatan. Storytime! Hangtod sa sunod higayon sa atong sugilanon. Once to him belong. They are weak, but he is strong. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi. Kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran, si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan. Sa bukton niya agakon ug sapnayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sangpita kay siya duol pa. Siya matinadanon ug maluluyon. Dili kanya biyaan ug kaligdan. Subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makuptan. Liko na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon.